nay karapatan sa ko anak. Nagbantay lang mo. Napamahal na namo si Junjun. Di ba Dong Jeff? Kuhaon ako akong anak. Kuhaon ako akong anak. Ay, dili ko na nagkadali, Ami! Grabe gid ka kusog sa uwan ba? Dudong Jeff. Mo gani, ay lang kong tawagag Dudong Jeff good. Jeffrey na lang. Miguel. Pag akus ko ni mo, B, ganahan mo kung gumutawag ni mo Dong Jeff. Ay, kalamig ni akong uyab. Lami po kay ka. Mo gani nagkasinabot ta, di ba? Mao gani. Pagunita ko sa tabadidoy, B. Pagunita po ko anay mong tabadidoy. Magginunitay na lang taan ni. Unsa man ta, unsa gusto ni mo magpingsinganay ta? Pinsing-pinsing ta? Ikaw, good. Muraga, wa pagyapon na nahupas ng turbong imong giinom ba? Niatong naging tulok adlaw gikan natong binughaay. Kabalo ba ka? Lamig na kayo ang akong pag-Irving. Ako na lang pikpikaw na akong sampot. Matagak na ang atomic bomb. Ikaw, good. Ganahan man pug kapod. Uy, marag na nanoktok. Kanang bago na ako naabrihan. Nantaw ko'y panangit sa imo, Miguel. Unsa man ka na, Jeff? Kung okay lang nimo ba, naunta ko'y papuyon diri. Friend na ako. Luoy pod kay buntis siya ba? Unya, basig maun sa ori. Buntis ra ba niya? Di ra ba taga diri? Taga Mindanao ba ni siya? Unya, si plano din ni mo. Gusto na ko papuyon siya diri. Manang manangit ko ni mo, Miguel. Ay, sige na oy. Abrisa to dito. Kay para maato ng istoryahan. Ikaw no, kalit-kaliton gid ko ni mong istorya ba? Okay, kadali lang. Dali yun. Salamat. Nabasa man ka sa ulan. Ay, lagi. Lagi. Miguel, pagpaliw kong kuhan, kiring tuwalya kay basa kay si ko, no? Salamat ka. Okay, sige, Jeff. Ay, sorry han. Nakadisturbo ko ulan. Kalit raw ang ulan, good. Mao gani, nagpaabot ko sa imo, ha? Ali, din. Ay, salamat ha. Dili lang ako nibot akong bag. Sige. Kasagdi lang. Salamat kaayo, Kay ha? nami isa ka kwarto diri para diri na lang kang matulog da dapitas pikas kwarto. Ang kwarto ni Miguel. Ay, salamat kaayo ha. Babe? Tuwalya, Hi. Hello. By the way, Ako si Ami. si Miguel? Ami? Miguel, si Ami. Gwapo man po dahil mong uyab, Jeff. Excuse me, gwapa ko. Gwapa, sorry. Gwapa. O niya, si Dong Jeff, gwapa po. Bahalag putot, gwapa po. Tinuod mo na mga gwapahon mo. Pero, sayang no, gwapo ba kaayo mo niya. Hoy, don't say that. Ay, Don't say bad words. Sorry kayo, By the ha? way, sige na. Pasulo na siguro nato para makapahuway na ni siya, Dong Jeff. Ay, salamat kaayo ha. Sige na. Diretso na lang dito katong kwarto dito. Dala na lang imong sanina. Namoy kaon diha. Kaon? Huwag problema. Ay, salamat kaayo ha. Ay, napamantoy, nasa lamesa, napamantoy, Unsa niyo sudan? crispy fata. Hala ka na. Kana mo na gusto sa akong anak. Nangala pa manggod ko karon. Mangala day dayon di ay makahibalo na ka kung si gusto sa imong anak. Sige na. 2 months man niya akong kuan niya. Ngala lagi ko oy. Sige na. Namoy kuan, namoy watermelon. Watermelon? Of course! Paborito ka na ni Dong Jeff. Ay, salamat kaayo. Sige na. Pag-slice na lang po ko, Jeff, ha? Salamat kaayo. Sige. Diretso na lang sa dito. Pag-ilis na lang sa dito. Kay sige, medyo sige. basa dyo kay ka. Sige. Sige na. Mao ba ni imong giingon, Dong Jeff? Lagi, Miguel. Unta masabtan ko nimo. Sige na. Kay kung walang ti ka lagi mahal, no? Di lang ti ka love. Di dyo ko masugot nga na jungagan diri sa tuang jahay nga mag-stay diri. Miguel, kabalo ko nakasabot ka. Kabalo ko nga buutan ka.
Of course. Imo ko gong asawa. Sige na. Kay gigutom naman tong bisita. Natural atong pagkanon. Sige na. Kay atong andaman tong pagkaon kay murag gigutom na siguro to. Let's go. Magsabay na siguro tagkaon siguro dong Jeff. Sige. Sige na. Magluto na lang po kong sabaw para na to. Mayong dagan sa among pagpuyo. Ngina si Ami, Tita Diwata. Komportable man sa sugod pero siguro kinahanglan po na mo mag-adjust kay nami kauban nga buntis. Ang permente na akong madungog sa istorya ni Miguel, grabe tong masuko siya kay dili daw kabalo mo tabang-tabang si Ami. Ako pod, bali ginapasabot po na ako si Miguel nga ingon ana gyud ang batasan sa buntis. Oh, turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide. Unsa pa gud na, oy, ganong dagan makikagi kuan diha kanang tawag sa kuang napakigiasikaso day Ami ba? Dili man good kay bugot ng baya kay akong tiyano, mga nakay nako. Napansin ako day Ami nga dapat siguro mag-exercise ang sukaos kay aron nga ay mo pagpanganak nimo dili na problema. At likapoy lagi kaayo, Miguel, uy. Day, kabalo ba kang anak nakita nga mga juntis no mag-exercise sila. O ya dili magpalabig kaon kay para dili maglisod og pagpanganak. Speaking of kaon, sa paliti ko gumba dito, Bi. What? Anya, pilito ko ng salad ba? Ikaw ba naana da kasi panugo sa sukens? Please. Judi ana magkya-kya ha Sige na. ma-erfatay ang sukas. Onya nga magbuko salad taon niya Hala, ba? oy. Ha? Onya, pakilaban to kung mga sinina, Bi. Grabe ka Ito di mga- man din kay ning Latvia Sige lang, kay kung- Dodjong Jeff. Kay kung mga anak na ko, ako na po mo labas sa inyo mga sinina. Onya karon dili pa man ako kaya, suguon sa tamo. Hoy, pwede pa magugamang labagon. Sa ko na ko paglaba, magsige ko bigang kang. Ay, Oh. sige Ano na. pakuhain ko? Ikaw ipulin ako dito sa kuntiyan. Bitaw no, Oh, buntis diba? man day ka no, nya bisita man day ka namo no. Correct. May ganin ni sulod sa imong una. Ikaw, friend, na joker ka. Ay, Sige na. nako. Magbuko salad na. Sige na, dali na kay gigutom Napa ba na ko'y ko. mabuhat? Manangin sa kundong Jeff, ha? Kadali lang. Sugot mo na. Good. Sige na, sige na. Gora na siguro. Wait lang, ha? Wag yung ko kauyo niya ng imuhang bisita diri dong Jeff. Oh. Miguel, sabtan na lang sa kay buntis. Buntis? Baga kay now na babayhanan na? Ako ba sugo-sugoon? Madaot ang ako ang beauty. Na-imber na ang sukens. Na-stress ko. Na-depress. Paano kung maunsag ko? Magsakit ko, ane, hay? Miguel, hininaya mo tingog. Hinay-hinayon? Kung pwede lang, ha? Palayasan ng babayhanan na. Baga kay A og aping. Baga kay now. Nalimang ka nga ako sugo-sugoon kasi may bisita ligdagi diri. Keso lang nga, bisita na to. Magpagara-gara na lang sa ingon ana. Miguel, sabta ko. Ginasabot ka kanunay, Dong Jeff. Pero kining imong ginabuhat sa kuha, murag di na gini maayo. Murag, gusto ka? Ako madumugan ng babayhanan na? Miguel, please, karon lang. Wala ka kabantay ni anang babayhanan katapulan ka ayo? Halos dili ka di kabalo muluto, di kabalo manglungag, di kabalo nga manglaba, o sa manugo pa nga magpalaba, magpatakal ang labay na niyang itnap. Na, usahay? Ay, kadamak kay ayo, oy. Ganun, kung ako'y mababae siguro, no? Di ka magdinamak. Ay, Dong Jeff, papaulian itaw ng babayhanan na. Huwag yun na'y po angod. Maguba atong relasyones din, he. Oh, Miguel, kaya kung dili ka rin na mapapawao na, pasig kita ang mag-away kanunay, Dong Jeff. Miguel. Wayad lang nga dili ma-stress si Miguel. Kay lagi dili siya ganahan kay Ami. O gatong nanganak niya si Ami, mas ni samot ang among problema. Labaw na kay Miguel. Kay Tita Diwata og Kaplodi, kana laging walay trabaho si Ami. Kami ani shoulder tanan gasto sa iyang pagpanganak. Ug hangtod nga niabot og kining 3 months ang baby, mura bag ni samot og kadako ang among
kanang panginahanglanon nga. Katungod lagi kay samo man nagsalig si Ami. Oh, turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide. Ami! Ami, ang bata, Ami, naghilak! Kadali lang, naligo pa ko. Ami! Uy, kaluoy na yung bataan niya. Baby? Oo, lagi. Sige na. Sige na, ato tas mong mama ni mo. Ami, ang bata! Lagi kadali lang, padulong na ko diha. Baby? Ang bata nagsigigilak. Ganina rin yung sigigilak yung mong anak. Sige, be, kugusan na ko, be. Putasan ako sa higdaanan kay mag-ilis pa ko. Di sa ka, baby, ha? Kadugay po ni mo magligo. Ang bata sigigilak. Iigang manggod kaayo. Unya, testingan ako to gamit tong Clear Skin Herbal Soap kay gipalit ni mo ba? Salamat na ito, ha, Jeff. Wala ba ko nagsaba nga gikuha ni mo kang Miguel baya gitong Clear Skin Herbal Soap. Ito nga, ramanggod na ako, good. Unya katong Santon Gold Herbal Coffee, Santon Gold Coffee Mix nga naigglutatayon og collagen. Gihurot din ni mo inom. Ay, sasaba. Sukot na ba Palitin si na lang, Miguel? good siya. Palitin na lang kay ganahan ka ayo ko, oy. Kay ni blooming ko sa mot ato, oy. Sige na. Sige. Ako na explain yan, ha. Oy. Ay, sorry. Uy! Natagak akong tuwalya. Kanay lang akong kuwaon, be. Mutuwad ko kay kuwaon akong tuwalya. Kadali lang. Asa ka to tuwalya? Oy, kita ba din, he? Nagtutuwad mo na ni babayanan ni. Tuwalya. Kakita ka sa tuwalya, mi Jeff? Ami, kanang Dara. klaro keng langob, Ami. Pag-ilis gud. Langob, oy. Maramang kag Nagtutuwad naman others. noon ka diya nga wa kay gisuot. Alangan, gikam ako naligo. Tanaw, ragudumot ka ayo ang kwan. Ay, clear skin. O, tanaw, ragudumot sa muta ko. Pag-ilis, Ami. Ami, pag-ilis. Simuta sa gani. Kasi maabtan tani. Simuta sa gani. Simuta sa. Asa man ko mo simot? O, dili sa akong liog dapit. O. Humot, no. Humot ka ayo, no. Humot. O, diba? Mo na yung ginabuhat ito rin habang wala ko. O sabibot pasabot na ito, Jeff. Sige, sibot-sibot anang bigat lang ang ako nga babae. Miguel. Baga mong naong! Miguel. Oh, turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide. Perting sukuan ni Miguel sa iyang nakita. Pero wala man yun nahitabo sa mua ni Ami. Og sa iyang kalagot, iyang gipalaya si Ami. Pero nihangyo si Ami nga ibilin ra niya iyang anak kay dili man siya makabuhi. Sa tinuod lang, nalipay migdako kay napamahal na pud sa mua ang baby. Among gibuhat ang tanan namong best para mahatag lang ang need sa baby. Among gituring nga amo na yung kaugalingong anak. Ug hangtod nga nagdako ang baby, nag-eskwela. Kanang feeling nga kami nagyud ba? Kami nagyuginikanan sa bata. Oh, turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide. Asang lingawan ako dito sa bata, oy. Perting enjoy agad sa bata, gid Miguel. Mao gani, no? Ako ma-feel yun ako nga inahan kay ko tapos ikaw ang amahan. Dong Jeff! Ay, Miguelito! Uy, atong silingan, no? Ay, Oy, ma'am. salamat kay naragyud mo nabot na gud mo gikan og bakasyon. Kamusta man ninyong bakasyon? Siyempre, as kang lingawan na mo kay ang bata pod, perting lingawa pod niya. Unsa man ninyong gipasalubong sa kuwa? Unsa man? By the way, nakapalit day ko nakapalit ko Santon Herbal Oil. Oh, kana daw, be. Kay nindot siya nga haplas, ma'am. Oh, Kay silingan, kabalo ba ka nga, kining haplas nga Santon Herbal Oil. unsa man na? Mutabang ni siya sa katong mga panuhot, mga bukol-bukol sa imong lawas, imong haplasan nimo kanang mga pangmasahin nimo kanang kapoy imong lawas. Kana. Unya, labaw sa tanan, makatabang ni siya kay kining Santon Herbal Oil kanang dagaglamok gani. O kana, timing yun, kay ulan-ulan karon. Ihaplas lang nimo ni ang mga lamok di na makaduol ani kay namin siya si Tronila. Sakto gina siya, sakto. madam. Kay kabalo ba ka nga among anak ganino nga among haplasan ni ana ang mga lamok di gid makaduol. Ah, si Junjun. Of Big course. boy naman yun din ng Junjun. Ay, speaking of Junjun, kapalo ba mo nga katong wala mo dere sa inyong balay, nga nagbakasyon mo? Naman si amigo, sige magbalik-balik? Oh, Oh? si Ami? O si Ami kabalo ba mo? Nga, sakay siya og ganang
kanang sakyanan nga, kining sakyanan nga gwapo kayo gyud oy. Kanang mura ba kining dako nga sakyanan ambot unsa to nga sakyanan basta gwapo jud kayong sakyanan. O kinsa man po'y kauban ni Ami daw, be? Aber? Hapon. Hapon to yang kauban. Daminyo, gidi ay siya. Nagsige man to gingon nga mubalik daw to diri kay kwaon daw niya yang anak. No. Tinuod ka? Lagi, ging nandun ako nga kanang mubalik ra mo pero wag ko kabalo. Pero sigurado gyud ko nga kwaon jud niya si Junjun. Sige. Mo doon ako kay mo ra man do akong kwan. Sige. Salamat dayan ng santo na baloy de Jeff. Salamat. Sige, ma'am. Nadungog to ni mo dong Jeff? Basing kwaon na niya si Junjun. No. Dili ko musugot. Dili. Oh, Turbo Supplement for Men. Mapalit sa mga butika nationwide. Natod na akong bata, dong Jeff. Okay na, nakasakay na siya pa dito sa eskwelahan. O lipay na kay ang bata, okay na yung bound. O syempre, humot kay atong anak. Maayo. Di ka to mo anidri ang iyang inahan, katong giingon sa tong silingan nga basig kwaol niya si Junjun. Kinsa man ka nang nanuktok? Basig katong nang silingan. Kaday lang ito, abrihan. Ami? May adlaw. Ami? Hello? Naaman lagi ka. Okay, naaman mo din, Ay, nako'y pasalubong sa inyo, ha. Pasudla ko, ha. Ay, Dali, dayon. Gidadaan ta magpasalubong, kay gik mag Japan. Diri ko gikan, gato ni aging adlaw niya. Nagbakasyon daw mo. Nagdala ko mga sinina, mga perfume, mga pagkaon. Oy, salamat da ha. Unsa may daotang hangin nga. Asa ko, anak? Dala na ko pagkaon, mga dulaan. Ay, noon, kaon man po na ko, anak. Dalo nang po na ko nagbalik. Asa ni si Junjun? Ami? Kwaon ni mong bata? Alangan, ako mainahan. Sukad nga wa ka nagparamdam. Paglakaw ni mo diri. Dako ng bata. Pila ka tuig ang milabay. Nibalik ka diri para kwaon ni mo imong anak. Jeff, wala na ako gipaampon. Ingon lang kung ibilin lang na ako. Pero katong panahon... Wala ko ikabuhi. So karon kay na naman ko'y kwarta, na ako ikabuhi. Kuhaon din ako kung anak. Ami, dili mo na kadali, Ami. Pila man. Ami, sige mi panawag sa imuha kung asa ka. Mga imig suporta para sa imong anak. Dati madawat na mo, pero karon murag, dili pa siguro inana kadali, no nga. Gihimo lang nimong itoy ang imong anak nga kung oras nimo kuhaon. Kuhaon day nimo. Ay, naunsa ko kapabayhanak ka. Sige, kadali lang. Pila may nagasto ninyo. Kaya akong bayaran. I-total na tanan. Sige na. Ami. Kinakoy daghang kwarta diri. Ibayad sa inyo ha, tama-tama gyud ni. Bisag ikaw ang tinod nga inahan sa bata, Ami. Dili sa ingon ana nga kuhaon nimo galit ang bata. Napamahal na namo si Junjun. Normal lang na nga mapamahal mo. Kay kamo may nagbantay. Pero sa tinuod, pero sa ako panahon ang karapatan nga. Tungod kay inahan ko. Oo, lagi inahan ka, pero wala man lang ka nga. Panahon nga, kinahanglanon ka sa bata. Suporta. Katong bata nga, nag-graduate siya. Katong kinder siya nga. Wala ka, di ba? Natural. Nangita ko pa maagi. Please, dili ko gusto nga mapaabot patag mag-away pa ta, padakon pa din nato. Kay kung ingon na gyud, press. Dako kay kog laban. O kamo na mo ikagasto sa mga kumulaban mo na ako? Lalo ko'y attorney. Kung magpagay-gahi mo, pwede tamo kasuhan. Please, dili mo sugot. Inahan ko, Jeff! Bisa pag inahan ka, pero nagpakainahan ba kasi mong anak? Wala yung ka nagpakainahan. Na ako'y karapatan, ako ang mas naik karapatan sa ko anak. Nagbantay lang mo! Napamahal na namo si Junjun. Di ba itong Jeff? Kuhaon ako akong anak. Kuhaon ako akong anak! Ami, dili ko na nagkadali, Ami! Nakasabot ka! No, dili ka mo sugot. Wakay mahimo. Dili mo sugot! Wa mo'y mahimo, Dong Jeff!
Ami. Oh, turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide. Sakit kayo, Tita Diwat o Kaplodi. Sa tanang mga pag-antos, inuon, natural lang nga mo gasto me, pero ni gasto me. Tungod kay gusto namo. Bukal sa among kalooban nga, ihatag na mo tanan namong effort, tanan mga needs sa among anak nga si Junjun. Tungod kay love na mo among anak. Maski dili mi, tinuod nga, pamilya ni Junjun, dili na mo tinuod nga anak, pero pinangga og love kay namo si Junjun, Tita Diwat og Kaplodi. Sakit lang kayo naon-naon ba kay sa ingon ana lang di ay dali lang kaayon niya koon si Junjun sa mua. Karon magsigig balik-balik sa ami. E kung dili gyud daw namo ihatag, pakasuhan mi niya. Tungod kaya daw kaayon niya kay naa na siya daghang kwarta. Ang amo lagi kakalibugan karon, Tita Diwata ba? Kung ihatag ba dayon namo si Junjun or nami laban? Tabanggit mi ninyo, bi? Please, magpaabot ko. Ako si Jeffrey. Oh, turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide.